pastores sa bagong panahon, naiuso sa pagganong, kung sa kalipay nagaingon, mamalik ka sa Bethlehem. Sumayong tang ilang-ilang tan, nuwahon ta ang pasungan, nga natawag sa Mesiya. Mamalik ka sa Bethlehem, sa mga kasalanan, sa paglaong, kung sa Diyos nung pag-inupa, na mamalik ka. Nagdagan ang mga pastores, sa kalipay nagdala. Balita, maayong balita, ang manluluwas kaniyana. Sa matagtuig mga Kristiyanos, ang pastores sa bagong panahon, naiuso sa pagganong, sa kalipay nagaingon, mamalik ka sa Bethlehem. Sumayong tang ilang-ilagtan, nuwahon ta ang pasungan, nga natawag sa Mesiya. Mamalik ka sa Bethlehem, sa mga kasalanan, sa paglaong, kung sa Diyos nung pag-inupa, talagang mamalik ka. Inig sa'yo sa kabuntagon, mga nakita o pagalipay, magahukong o pag-iusap, sa Ginoo'y halat ka. Mag-awit kita, awit na ihalat sa tumahan, kay si Kristo iyang ipadala, karon sa pagluwas ka na itong tanan. Hinihiling sa'yo sa kabuntagon, ihalat ka ang kalipay, mga grasya atong nadawan, ikan sa atong amahan. Mag-awit kita, awit ka ihalat sa atong amahan, kay si Kristo iyang ipadala, karon sa pagluwas ka na itong tanan. Inig sa'yo sa kabuntagon, palihog Ginoo dawatan, ang kasakit mga pag-angkos, ikaw na'y among dalampan. Mag-awit kita, awit ka ihalat sa itong amahan, kay si Kristo iyang ipadala, karon sa pagluwas ka na itong tanan. Hinihiling sa'yo sa kabuntagon, mga nakita o pagalipay, magahukong o mag-iusap, sa Ginoo'y halat ka. Mag-awit kita, awit ka ihalat sa itong amahan,
atong nadawat, ikan sa atong awahan. Mag-awit kita, awit ka ihalad sa atong awahan. Kay si Kristo iya ginagalang, aron sa pagluwas ka na atong tanan. Sa ngalan, samahan, ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manausap kayo. Mga igsoon, magidulsol kita sa atong mga sala, aron kita maandam sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluyan nunta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Diyos sa kahitasan, himaya sa kahitasan, ang iyang katawan karon mayam, ang Diyos ug kadaitanang sayo. Ginoo Diyos langit ng hari, Diyos sa amahan, makakagahong sa tanan. Nagasimba kami, kanimo, nagapasalamat kami, kanimo, nagdadaig kami, kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos sa kahitasan, himaya sa kahitasan, ang iyang katawan karon mayam, ang Diyos ug kadaitanang sayo. Ginoong Jesu-Kristo, bugtungan sa amahan, Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos, ikaw
magampo kita. O makagagahom nga Dios, paunhi ug pagsundi kami kanunay sa imong grasya, aron kami nga nagpadayon paglaom sa pag-abot sa imong anak, matabangan sulod niining kinabuhi karon ug makadangat usab sa umaabot nga walay kinutuban. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari ban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Nag-ingon ang Ginoo sa katawhan, sunda ang hustisya ug buhata ang matarong, kaysa dili madugay, luwason ko na kamo, ug ipailako ang akong katarong. Bulahan ang tao nga magbuhat niini sa kanunay, ug magtamod sa adlaw igpapahulay, ug dili gayud magpasipala niini. Ang dili usab magbuhat og dautan, ayaw tuguti ang langyaw nga nagsimba sa Ginoo sa pag-ingon. Hinginlan ako sa Ginoo gikan sa iyang katawhan, ug ayaw usab itugot nga moingon ang yunoko. Sama ako sa patayng kahoy. Ang mga langyaw nga miduol sa Ginoo aron pag-alagad kaniya, ug nagtamod sa adlawng igpapahulay, ug nagtuman sa iyang mga sugo, panad-on ko sa balaan kong bukid, ug lipayon ko sila didto sa akong templo. Ang ilang mga halad sinunog, ug mga halad inihaw, dawaton ko didto sa akong halaran. Kay ang akong templo, nganlan magbalay alampuanan, alang sa tanang katawhan. Ang Ginoong Dios nga nagtigom sa mga nagkatibulaag nga Israelita, miingon, aduna pay uban nga akong tigumon, walay labot ni adtong natigom na. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Diyos, magdaygong ta kanimo, ang tanang mga nasud. O Diyos, magdaygong ka kanimo, ang tanang mga nasud. Kaluyan unta kita sa Dios, o bendisyonan kita. Ipadanag unta ka nato ang iyang nawon. Mahibaw-an unta ang iyang dalan dinhi sa yuta. Ug diha sa tanang mga nasud ang imong kaluwasan. Maglipay unta ang mga nasud ug magsadya, kay nagamando ka sa kanasuran diha sa katarong. Imong agakon ang mga nasud dinhi sa yuta. Diyos, magdaygong ka
Diyos ang tanang kalungsuran, magdaygon ta kanimo. Bendisyonan unta kita sa Dios, ug ang tanang kautlanan sa yuta, mahadlok kunta kaniya. O Diyos, magdaygon ta kanimo, ang tanang Mga nasud. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah to the ang ginumanaa ninyo. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayan ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga Hudeyo, gipadala ninyo ang inyong mga sinugo ngadto kang Juan, ug misaksi siya mahitungod sa kamatuuran. Hinuon wala ako magkahinanglan sa pagsaksi sa mga tao, gisulti ko lamang kini aron kamo maluwas. Si Juan sama sa suga nga nagsiga ug nagdanag ug gikalipay ninyo ang pagpahimulos ug makadyot sa iyang kahayag. Apan may nagsaksi may tungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan. Ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa akong amahan. Mao ang nagsaksi mahitungod kanako nga gipadala ako sa amahan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Naigon ikaw, O Kristo. Mayong buntag kanatong tanan, mga igsoon. Martes, sulod sa kaupat nga Domingo, katulo ka Domingo sa Adbyento, ang atong season
Mao ang tema, mao ang pagpaabot sa umaabot nga manunubos, manluluwa sa kalibutan. Pasko, ini ka 25. Ug karong adlaw, kadlaw na, no? Mo'y pagsugod nato sa siyam ka adlaw, din atong sa ulugon ang Santos nga Misa ug mamalandong siyam ka adlaw, murabag siyam pod ka buwan sa tiyan ni Maria, ang batang Jesus ang atong manunubos. So, sugda nato karon. Maigsoon, lingaw man siguro mo inyong mga mata diya sa mga daghan kayong suga, no? Daghan kayong mga murag bituon. Kani, mura man siya, nagsaksi ra siya sa kamatuoran, no? Para mura siya si Juan nga magbubunyag, mulingaw ta sa iyang kahayag, ang suga, no? Malingaw atong mata. Mura silag nagsaksi sa umaabot nga manluluwas. Pero kining mga sugaa, naam ni siya kinutuban. Sunod buwan, wa naman po ni siya. No? May unta kung ang atong kasing-kasing nagtinguha nga makita gyud nato ang kahayag o ang kamatuoran nga mulungtad hangtod-hangtod nga gisimboluhan o pakita din na sa bituon, mga bituon-bituon, nga ang kahayag nga ihatag sa atong Ginoo para sa atong kaugalingon, para sa atong kaluwasan o sa atong kinabuhi nga matarong naunta. Maigsoon, ang kining mga sugaa, lumalabay lang sama ni Juan, magbubunyag, siya nagsaksi sa kamatuoran. Apan matud pa sa atong ebanghelyo, matud pa ni Jesus, nga di naman niya kinahanglan ang pagsaksi sa mga tao. Makapangutana bitaw sabta, gikinahanglan pabagyod ni natong mga decoration para sa Pasko nga umaabot? Unsa may nas inyong kasing-kasing? Dito sa inyong balay siguro naapon ng mga suga. Series kay hapit na. Pasko na lagi. September pa siguro nala ng mga suga dito. No? Pero unsa may nas kasing-kasing gyud ninyo mga igsoon? Are you seeking for the true light? Ang tinuod nga kahayag nga maoy mudanag sa atong dalan aron kita dili masaag sa atong kaugalingon pagpanaw dinhi sa kalibutan. Dako kayo ning pangutana, mo ni akong pangutana nato sa atong kaugalingon. Unsa magyoy atong gitinguha? What we desire in our hearts? Unsa may atong gipangita, no? Kay ganira bang kamatuoran matud pa ni San Agustin, we seek ato ni siyang pangitaon. Mao bitaw na nga kung inyog yung tan-aw ng atong kaugalingon na ay murag hawang dinhi sa atong kasing-kasing sa atong kaugalingon naatay gipangita nga kamatuoran. Sayod biyata nga ang kamatuoran kung tagu-taguan, sama ra na siya panuhot sa tiyan. Kung mugawas na gani, mabutyag na gyud ang kamatuoran, mabungkag gyud ang imyong silingan. Mga igsoon, sa tinuod, kining kamatuoran, Ginoo.
ang Ginoo mao'y kamatuoran, mao'y atong gipangita. Mao bitaw ni siya nga ang Ginoo ipadayag niya iyang kaugalingon diha sa usa ka bata, diha sa pulong nga nagpakatao sa Jesus. Nga mo ni atong gipaabot, mo ni atong gitinguha supposedly sulod sa siyam kaadlaw ato mag-meditate ta, mag-contemplate ta nga sulod sa tiyan ni Maria siyam ka bulan nga iyang gigam ang pulong nga nagpakatao nga mao si Jesus mao'y manluluwas sa katawhan. Sa man manluluwas, ang manluluwas kung kita, kung unsa may atong kahimtang karon diha sa kangit-ngit na atay gitago-taguan nga kamatuoran hitungod sa atong kaugalingon nga unta moabot ang panahon ang kamatuoran mupuyo sa atong kaugalingon diri sa atong kasing-kasing. Ay nag-abot unta sa Pasko 25 ang kahayag sa Ginoo na ang naa sa atong kasing-kasing. Dili na unta tong mga kapungot, kasuko, pagdumot o kining atong pagkagarbuso. Mao bitaw ning dako kayo ning hagit sa atong kaugalingon mga igsoon, ang Ginoo nga nagpadayag sa iyang gugma atong pangitaon. Magpaabot ta nga magpadayag siya. Kay kini ra bang kamatuoran, kining kahayag sa Ginoo, di gyud ni nato mapalit. Bisan pagpila ka libo imong ibutang diha nga series o mga di gyud na siya magka-represent sa kamatuoran sa Ginoo, sa iyang kahayag. Nagsimbolo lang na siya, pero naa kaning mga butang nga lumalabay na siya. Ay hinaot unta nga kining mga butang nga hinumdom nato nga naa gyud kahayag nga atong gipangita dinhi sa atong kaugalingon. Ug mao ni atong gipaabot nga moabot sa atong kaugalingon. And we have to seek for it. Atong pangitaon ang kahayag nga mulungtad. Kinsa man ni si Jesus kay siya man ang kinabuhi, siya man ang dalan, siya man ang kamatuoran nga gipadayag sa atong Ginoo para kita upanaw ngadto sa atong Ginoo nga mo'y atong gilauman. We seek for the truth. Hawang sa atong kaugalingon mga igsoon, atong pangitaon ang kamatuoran. Diha bitaw to'y usa ka byuda, duha ka iyang anak. Unya ang katapusan nga anak niya kinamanghuran nakapasar na pod og board exam. Dako kayo siya pasalamat. Dako kayo siya pasalamat sa Ginoo kay wa man pud siya nakatapos og eskwela gud kuno. Ang iya kay naa siya'y pagmahay sa iyang kaugalingon. Sa dihang batanon pa siya, naa siya'y kapungot sa iyang pamilya. Mao na nga ngadto siya sa iyang mga barkada, di mo eskwela, way klaro. Ang tun nga naminyo siya, o niya ang iyang naminyoan, maayo man pud unta, pero namatay lang pud. Anto duha iyang anak, kung nanas college, o niya, pagkamatay siyang bana, anto padayon sa pag-eskwela, o niya, ang iyang pagmahay lagi kay umra siya nagkuhan nga kaniadtong batanon ko ipasagdan ako akong kaugalingon. Murag kuwang siya sa pag-ampo, dito lang siya sa mga barkada niya, wa siya makahumag eskwela. Hangtod nga katong pagkamatay sa iyang bana, diha na siya nibalik sa Ginoo. No? Nga murag mao'y iyang gilauman nga unta mahuman lang ni akong duha ka anak. Mahuman mao na gyud ni siya imailhan nga nadawat na nako
ang grasya, nakita na nako ang kaluwasan, kay wala musunod ang akong mga anak sa akong giagian. Maayo kay matud pa niyan, mura nisaksi ko sa kamatuoran sa Ginoo dito sa akong mga anak. Muna nga, pagkamatay sa akong bana, ang iyang mga anak, iyag yung dadon sa simbahan. Panimbag yun sila. Angtod nga nipasar lagi ang duhag yun ka anak niya sa board exams niya. Pasalamat yun kayo siya. Muni siya gingon nga, ang akong gipangita nga kamatuoran, bisan tuod og ang akong naagian, nga palaboy-laboy ko sa akong pagkabatanon, pero ang kamatuoran sa Ginoo, ang manluluwas, naghatag nako paglaom. Unya nakita nako diha sa akong mga anak nga matinumanon, Diyos nun, unya mas mapasalamaton po. Para niya, matod pa niya, mao ni akong gipangita ang kamatuoran. Kaniadto pang bata pa ko hangtod nga and she realized na mao ni hawang sa kinabuhi sa tao. Naay gipangita ang kamatuoran nga mulungtad, ang kamatuoran sa Ginoo. And this is precisely the reason why we have this Misa di Gallio. Pag pahinumdom kanato nga dunay hawang nga atong kaugalingon ug atong gipangita ang kamatuoran nga ang Ginoo ray makahatag. It's always truth is always a revelation from God. Ang Ginoo mo'y magpadayag sa kamatuoran. Kung kita dinhi sa atong kasing-kasing sensitive ta, maminaw kita sa atong kaugalingon, maminaw kita sa atong isig katawo nga naapod sila yung mga problema. You have to be sensitive. Maminaw kita sa ilang kahimtang. Isip simbahan. Paminaw nato. Abli unta dayon ang atong kasing-kasing sa pagpaminaw sa pulong nga nagpakatao. Kay mang pulong nga nagpakatao nga si Jesus, mo'y atong manluluwas nga gipadayag sa atong Ginoo. Kay siya naluoy sa atong pagkatao. Hinaot pa unta mga igsuon nga sugod sa atong Misa di Gallio, hangtod na sa siyam kaadlaw. Magpadayon ta sa pagtukaw, magpadayon kita nga mupanaw isip simbahan, nga naminaw, ug abli ang kasing-kasing nga mosulod ang pulong sa Ginoo nga atong manluluwas. Nindog pa. Magampo kita ngadto sa atong Ginoong Hesukristo nga moanhi sa kalibutan aron pagsaksi o pagdala sa kaluwasan sa tanang katawhan. Muingon kita, umarika og luwasa kami, Ginoo. Umarika og luwasa kami, Ginoo. Alang sa nagpanaw nga simbahan, nga sa kanunay andam siya, nga makighimamat sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo diha sa pag-ingon. Marika, luwasa kami, Ginoo. Alang sa kalinaw sa tanang kanasuran sa kalibutan, ngang tanang katawhan, magkahiusa sa pagsangyaw sa umaabot nga gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Umarika, luwasa kami, Ginoo. Alang niadtong nawad-an sa paglaom, ngang pag-anhi ni Kristo, makahatag kanilag bag-ong kahulugan sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Umarika, luwasa kami, Ginoo. Alang sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon, nga atong mga kabalaka sa inadadlaw nga pagkinabuhi dinhi, unta nga makahatag, nga dili makahatag og babag sa mensahe ni Kristo sa atong kasing-kasing. Magampo kita sa Ginoo.
Mari ka ug luwas sa kami, Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga magbayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Mari ka ug luwas sa kami, Ginoo. Alang sa atong kaigsuunan nga nangamatay, makasudong naunta sila ni Kristo didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Mari ka ug luwas sa kami, Ginoo. O Ginoo, ikaw ang among paglaom sa tanan namong panginahanglan. Kanimo nagadaig og naghimaya kami sa kanunay hangtod sa kahangturan. Amen.
kugasan kanimo bisan di tapos. Wala ko'y mula sarang ikagas away puno ngawa malindog sa uban. Kini na ang awit, tapos na nung awit, inatag sa langit, o imo karon. Tapos na nung awit, inatag sa langit, o imo karon. Mga igsoon, pagambok kamaron na ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa ginawa sa sakripisyo gikan sa imong mga kamul alang sa bagay mo bagay maya sa iyang ngalan alang ko sa mga kapusulanas tibuok niyak santos nga sa simbahan. Makapuy-puyon ta kanimo Ginoo ang paubsanon namong pagampog sakripisyo ug tungod kay wala man gayud kami ikaw galingong pahanungdan hatagi lamang kami sa imong panabang kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ako lang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahal Dios nga tunhay ug makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta uban sa gugma nga di matukib gimatuto siya sa inahan nga ulay gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag ug gipaila siya dinhi diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nagandam kami pagsaulob sa iyang pagkatao. Aron inig abot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo. Tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagkasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang ulay hunong nga pag-awit. Santos,
Santos, ito Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong Espiritu aron pagsantos ni mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, may kuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mga akong lawas nga tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usap, mihatag nini ngadto siya mga tinunan og mingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Niyang misteryo sa pagtuo, Manluluwa sa kalibutan na nagtubos ka na mo. Pinaagi sa imong cross, upang kapanhaw luwas sa kami. aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo nga among Santo Papa, ug ni Alberto nga among Arsobispo, ug ang tanang kaparian. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nagatuman sa imo kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila ang may kaw nga daygon ug kami ko nga himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Hinagi kaniya, aban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga mahan. Diha sa kiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo nato sa atong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala,
maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Hesu Kristo, nagyan ka sa mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kung dili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Malasam kanimo. Makita ta ang pag-inigsuunay. Maigsoon kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental,
umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Human kami mabusog Ginoo niyong lawas ug dugo pinagining sakramento. Tudloy kami nga human namo nga malaumon ang mga butang nga kalibutanon ug higugmaon namo ang mga butang nga langitnon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Og manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Maria, Reina sa Pilipinas, manalangin kami sa mga kasalanan.